National Bureau of Investigation Region 11 nagpahigayon og reenactment sa pagpamusil sa usa ka bar sa Davao City nga gikamatay sa 19 anyos nga si Amir Khan Mangakop kansang sospek non-uniformed personnel sa Police Regional Office 11 nga usa ka doktor. Ani ang exclusive report ni Jandy Esteban. Mismo si NBI Region 11 Director, Attorney Jonathan Balite, ang mitutok sa reenactment sa naitabong pagpamusil gawas sa usa ka bar sa Davao City niadtong July 2 nga gikamatay sa 19 anyos nga si Amir Khan Mangakop. Ang reenactment lakip sa investigasyon sa buhatan ug gibase sa testimonya sa mga saksi ug sa nakuha nga CCTV footage. Sumala pa, dihang migawas sa bar ang suspect nga si Dr. Marvin Ray Pepino, usa ka non-uniformed personnel sa PRO 11. Nagbinayloay pa og storya si Pepino ug grupo sa biktima. Hangtod sa matud pa, nanion na og pusil ang suspect sa ig-agaw ni Amir punting sa ulo. Dito nagisuwayan sa grupo sa biktima nga madisarmahan ang suspect. Natumba ang suspect, samtang nipalayo ang biktima ug kaubanan niini. Sa pagbangon sa suspect, gisuksok balik niya ang pusil sa pantalon ug gisundan ang grupo ni Amir. Wala na nakuha sa CCTV camera ang sunod nga nahitabo. Apan base sa testimonya sa mga witness, nanion balik og pusil ang suspect sa grupo sa biktima. Rason nga gisumbag sa ig-agaw ni Amir si Pepino sa kabalaka nga makapusil kini. Miapil sab ang biktima og sipa sa armadong suspect. Misuway og patunga ang mirespondeng pulis. Apan dihang nagkarambol na, midagan kini. Dihang nakapwesto na ang suspect nga daw nakaluhod, didto nagipusil ang biktima. There are some areas where it was not covered by the CCTV. So that is the very reason why we are having the eyewitnesses who will establish and who will state that indeed the exact location that we are trying to plot is really the very location where the subject and the shooter are being in place. It has also something to do with the trajectory of the bullet. Ni-request na sab ang pamilya sa biktima og autopsy sa NBI. Matud sa pamilya, nagduha-duha pa kuno sila kaniadto tungod sa ilahang relihiyosong tinuuhan. Apan tungod daw sa ilang pakigbisog sa hustisya alang kang Amir, may request na sila og autopsy. The NBI is at this point in time is really doing its best to have this case resolved in accordance with fairness and justice. Magpagawas og findings ang NBI human sa pulo ka adlaw sukad niadtong July 8 kanus agisugdan ang investigasyon. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.